until the last drug pusher is out of the street. Until the last drug lord. Kung ibig sabihin madugo to, ubusin natin yung bad boys. Bisaya reggae vibes para sa mga tao. Tatay Digong. Sa panahon ni Duterte, mga adikwa mo abante. Ang mga kawatan nagkugi. Ang pangpalit nilag pulburon sa bugas na painggon. Kay pamilya na daw ilang unahon, bagong kinabuhi ilang gisugdan. Sa kadalanan mingaw na, mas malinawon ang gabi. Mga tao nang inabuhi, nga walay kahadlok ug kasakit. Tatay Digong ang hinungdan, na walang mga dautan. Mga adik ug tulisan kalit nga nabuotan. Tatay Digong among amahan, strikto pero matinudanon. Hangtod karon sa katawan, naagihapon ang dungog niya ron. Usa lang nasa storya sa kinabuhi ni Tatay Duterte, ang iyang kalampusan sa serbisyo sa Pilipinas. Kaniadto nga presidente, strikto sa kriminalidad ug droga. Maong daghang nahadlok gyud nila, mga kalsada ug tulay iyang gipahimo para ang biyahe dali na kaayo. Libre edukasyon iyang gipalambo, sweldo sa pulis ug sundalo gidubli pagyud. Strongman governance iyang pangalan, mao gihapon gihisgutan sa kadaghanan. Unom ka tuig nga puno sa aksyon, ratings taas tungod sa suporta sa katawan. Hangtod karon sikat gihapon ang Tatay Digong sa masaog na sudnon. Mga tulay o paluparan, tunggoan ug highway sa kadalanan. Dili malimtan sa katawan, kay nakita ang kausaban. Oh, Tatay Digong naagi hapon sa kasaysayan. Tatay Digong ang hinungdan, na wala ang mga dautan. Mga adik og tulisan kalit nga nabuotan. Sa serbisyo